O day karon day na napukoy pa sa lumon diri nga piling gwapa. Bitaw oy hinayon ko ni day no kay ako ara ba ni igagaw day. Kay karon pa man lagi mi nagkaila day nga igagaw day mi. Mao nang ako lang ni siyang hinahinayon day no please lang. Bitaw oy sa mga viewers day nako day no nga gilisuran sa ko ang kinabuhi diri sa bukid day kung magriban ko. Kay lagi daw day magliso daw akong client day kung inanion daw nako pagpamaagi ang ako ang pagwaswas. Daw biha may mas lisod anig di nako sila waswasan ay please lang. Bitaw day oy di man na siya lisod. Wala may lisod nga trabaho day kung kabalo lang ka mo diskarte. Kay kani man kung pagwaswas nako diri sa moang tabay day. Mao jud ni isa day nga pinakamaayo sa tanan. Kay lagi day kusog kay ang tubig day og limpyo kay among tubig diri day mo na mawaswasan jud maayo ang ilahang buhok. Og aside sa ana day mao jud na ang ako ang tinuod nga kinabuhi diri sa bukid kung magriban ko. Anyway day ang una day video nako no nga nagwaswas ko diri sa mong tabay day ni views lang man day to day no og 1.6 million sa isa ka adlaw. Unya na delete nako day kay abi na ko nagka-violation na. Kay lagi day na suspended kadyot ang akong account ani mga adlaw. Ay just mio day na among nanoon ang ako ang dako kay nga views. Unya si Daddy Imra man day ito ang nasayo. Ning email siya sa kuha day nagsuri siya kay niana siya day technical problem ra daw to. Unya na humanan ako delete ang ako ang video. Ay naunsa man ni pagkaunsa Daddy M. Marag nasayang ako ang kita noon ato day. Pero at least day kabalo siya nagsuri sa kuha no. Ay buutan man pud day ni usay si Daddy M day kay lagi kabalo mo pud mga usay pasaylo. Og mao ra day to no bay mo oy.